The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job said in Job 1:21, naked came I out of my mother's womb, and naked still, or shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Before we continue our study of the Word of God, gidapit ka higala nga dili pa magtotoo sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas aron ikaw makasalmot nini nga atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Ug alang kanimo higala, igsoong magtotoo nga wala ka pa makapahiluna di sa grasya sa Dios nga maong pagtubo sa imong kalag. Pinagi sa imong pagsunod niya ng mando sa 2 Peter 3:18 nga nagasulti o nagasugo ka nato. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Busa, sa hilom mag-ampo kita o atong hinganlan ng atong mga sala o aron kita maandam sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, sa hilom magampo ta. Let us pray. Once again, Father, we thank you for your faithfulness. We thank you for the grace that is beyond anything we could ever ask or think. You have provided all things well for us. You have left nothing unprovided. And furthermore, you have anticipated everything that was necessary billions of years ago. And so, Father, as we continue to fellowship with you in your word, as your mercies are renewed day by day, as you have provided this portion of manna, the written word, may God, the Holy Spirit, enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong hapon kaninyong tanan o maayong buntag, depende sa unsay oras ninyo diha.
og aniano sa kita sa atong panag-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios og magapadayon kita sa atong pagtuki niini atong ipadayon diin kita mihunong kagahapon og sayo na kita nga ang atong dugukan sa atong tun-anan mao ang giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Busa karon ato ipadayon kining maong pagtuon. Now, kita ang mga magtutuo, kung malikon kining maong punto sa doktrina, gimanduan sa Dios nga siya naman ang atong amahan, anak man ta niya, siya nagamando kanato aron kita mahimong mananaog ni ining kinabuhia ug sa umaabot nga kinabuhi luyo nining kinabuhia. Buot niya nga kita patubuon sa atong kalag. 2 Peter 3:18 nga ako namang gikutlo kini kaganiha, nagmando ang Dios nga pagtubo kamo, grow in grace diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. O kini nga atong gihimo, this is a process. Mao kini ang paagi, proseso nga diin sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ato kining dawaton, tuuhan, ato kining hangpon, dawaton sa atong kinabuhi o kay mituon naman kita niya na atong gamiton sa atong adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga mga Kristohanon. So, kini atong ibuhat, kung ginaingon na nimo nga mo kini ang process. Usa sa mga paagi. Kaya man ito mo ingon og kini ra gyud ang bugtong paagi. Ana kay makita o imong sugat later on sa imong pagpadayon sa pangita sa kamaturan, iyag yung kang tultulan. Basta tinuray ang imong pagpangita sa kamaturan, ang Dios magagiya gayon o dadon yung kanya ng dapita. Busa ko na ay mga oportunidad nga sama niini pagtuon sa pulong sa Dios o kining ato ra ba adlaw-adlaw, daily, on a daily basis na kini. Kini bang atong Bible study through the YouTube, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry, adlaw-adlaw na kining atong pagtuki sa doktrina, pulong sa Dios. Ug anaan ra kanimo, mupahimos ka ba niini o dili? Nakikabubuton, pagdawat niini o pagsalikway. Ug sayod na sa mikaw sa resulta sang putanan kung imong dawaton kining atong gituki dinhi nga mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios, then nahibaw po ka kung say resulta. Okay? Apan kung imo kini sa likway kay wa ka may gugma, wa kay gana, so modayon ka og pangita og ikabaliban nga wa ko'y panahon na. You see? Ug nasayod po ka kung say resulta. You see? So mo kini ang atong gitutukan nga diin atong ipunting atong pagtagad sa unsay atong paghisgutan. Nining buntaga o nining adlaw atong hisgutan ang pipila ka mga punto nga may kalabutan nining atong dugukan nga how to be a winner in this life and in the next. Unas tanan, ang labing lisod o the hardest thing to consider diha sa Kristohanong pagkinabuhi mao ang mando sa Dios diha sa iyang pulong of don't do anything. Mao ni kinalisdan, di ba? Mando ka na sa Dios. Ayaw pagbuhat bisag unsa. Don't do anything. Mao ka na ang mando sa Dios sa usa ka magtutuo. Kung magtutuo ka na ni Ginoong Hesukristo, gi-address kini nga na kanimo. Don't do anything. Hinoon,
kining maong mando sa Dios of not letting you do anything, kini wa magpasabot nga mulingkod na lang kadiha o imong tugutan imong huna-huna to just be blanco, and you just ignore all the realities around you. Dili na mo buti pasabot. What God actually means to say don't do anything insofar as God's mandate is concerned, mao kini. Ang Dios buot nga ikaw mo gamit sa imong pangisip, sa imong huna-huna, sa pagsalig kaniya. God wants you to use your thinking, your mind, to trust Him. Ang Dios buot niya nga ikaw mo salig kaniya mentally. Diha sa imong una-una. Kaya, sa itong gingon may tungod sa the Christian way of life, it is a mental attitude life. Diha sa libro sa Exodo, Kapitulo 14, versikulo 13, nagaingon kini, do not be afraid, ayaw kahadlok, stand firm, and you will see the deliverance of the Lord. Barog nga maligon, o imong masaksi ang pagpalingkawas kanimo sa Dios. Deliverance of the Lord. Now, here is a secret. Okay? Niya ay sekreto. The secret is that the Lord can only give strength to the weak, to the one who has no strength. Mao na sekreto. Nga ang Ginoo makahatag lamang og kusog kaligon ngadto sa mga maluyahon, to the one who has no strength, nga way kusog. Ang Biblia wa magaingon nga God helps those who help themselves. Dili. Sayop ka na. So from now on, ipapas na ka na sa imong panumduman nga kining nagaingon nga God helps those who help themselves. Ang Biblia wa magasulti niya na. And whoever originated, kinsay naga so good ni that saying, ninang maong panultihon, or where it came from, and of course it sounds good, di ba? Maayo man. That is not found or cannot be found in the Word of God. Di man nato kita o mabasa diya sa pulong sa Dios. Paminaw, ang Dios dili makatabang ni adtong nagatabang silang kaugalingon. God only helps those who are helpless. Katungway mahimos lang kaugalingon. Diha sa Isaiah chapter 40 verse 29. It will read it nini. He gives strength to the what? Weary. And increases the power to the weak. Akong balikon. Diha sa Isias Kapitulo 40, versikulo 29, kini nagaingon. Siya nagahatag og kusog ni adtong maluyahon og dugang pagayod sa gahom ni adtong nagmaluyahon. You have always been trying to solve the problems you face in your life. You have always been busy. Labihan nimo kadipo-dipo looking for solutions to your everyday problems, but the only thing you can reach is that there is no solution. Walay kasulbaran. Instead of trying to solve those problems by yourself, which are sure to fail, sigurado magyong mapakyas, human and frail as we all are, maluyahon. Matay mahimos tong kaugalingon. Ang Diyos wants you to realize that you will never be able to solve your problems, and that He wants you to start trusting Him. Pagsalig lamang kaniya.
Diha sa Exodo 14:14 kini nagaingon, the Lord will fight for you. You need only to be what? Still. Barog. Ayaw paglihok. The Lord will fight for you. You need only to be still. Ang pulong sa Diyos nagaingon, wait on the Lord. Paabuta ang Diyos. But how? Ang pangutana, unsaon man? How do we wait on the Lord? Unsaon man ito pagpaabot sa Diyos? Well, unas tanan, you should understand what the word wait means. Unsa pasabot nining wait? Kining pulong wait o paghulat can be translated into the word trust or faith. Pagsalig, pagtuo. There are a few Hebrew words for this word trust or faith. Ang unang pulong nini, alang nini, mao kining pulong amen. Okay? Now, please understand, nga ang pulong amen, which we oftentimes use, is not an English word. Dili kini English nga pulong. It's a Hebrew word. Hebrew kining pulong nga amen. And do you know what the word amen really means? Unsay gyud pasabot? Kini nagpasabot og believed. Past tense, believed. We can find its reference or we can find this word diha sa Genesis kapitulo 15 versikulo 6. Okay? Now, and it's used in the verses primarily for salvation. But what this word amen actually means here is that you should take the Lord as the source or basis or foundation. You should take the Lord as your wall whom you can lean on. Pader ba nga imong kasandigan? That's what the word amen means. Mo karibot pasabot. Now, ang sunod nga pulong dinhi mo ang pulong batak. Batak, B-A-T-A-C-H. Ang batak dinhi nagpasabot og trust, pagsalig. O ato kini mabasa diha sa libro sa Salmo kapitulo 37 versikulo 3 ug 5. We can also read this in Psalms 91:2. Now kining pulong batak or trust sa English, ang unang yung gamit niya is that of being a wrestler, wherein as what wrestler is able to throw his opponent down, he wins in that game. That's the first use. Mao kana ang unang gamit and what the word batak means. Apan dinhi, what the word of God actually means by the word batak is this. That as a believer, you are to pick up your problems and slam them all on the Lord. Imo kining puniton o ilamba ngadto sa Ginoo. In other words, God wants you to cast all your problems to Him. Imong yabo ngadto kaniya. Cast all your problems to Him. That's what it means. Mo kanibot pasabot. O ang ikatulong nga pulong dinhi, mao ang pulong kasa. C-H-A-S-A-H. Kasa. O ang pulong kasa dinhi is faith, pagtuo. O kini atong mabasa diha sa Salmo 57:1. Dinhi, in that use of the word kasa in Psalm 57:1, kini gigamit kini as a picture of a rabbit seeking refuge in a cleft of a rock. Now, it looks for a refuge or look for a place where it can hide itself.
nga motago kini siya. And it goes into the cleft of a rock. There, kanang maong rabbit goes into it to take refuge. That is what kasa means dinhi. Mo ka naibuti masabot sa pulong nga kasa. Now, diya sa pulong sa Dios, kining maong pulong nga kasa, gigamit kini ingon nga hulagway sa usa ka magtutuo nga nagatago o hubong or takes refuge in that cleft of the rock, where the rock there mao ang hulagway kang Ginoong Jesucristo. And you take refuge diha kang Ginoong Jesucristo, there is nothing at all, wala gyud that can harm you. Wala. Wa gyoy makaako sa pagtandog kanimo. Now, ang ikaupat nga pulong, maong pulong yakal. Y-A-C-H-A-L, yakal. O kini nagahulugan o to trust under pressure. Kini is being used diha sa Job, sa di pa mo ang Salmo, Job Kapitulo 13, versikulo 15. O diha usab sa Lamentaciones, human kada sa Jeremias, Kapitulo 3, versikulo 21 o 24. Ang pulong yakal actually means that ingon nga magtutuo mismo, ikaw, in the midst of grave and terrible crises, sufferings and hardships in your life, taliwan ini nga mga krisis, mga gumunhap, mga pag-antos, o kalisdanan sa imong kinabuhi, you're able to put your trust, total trust, in the Lord. Trusting Him fully that He will be the one who can deliver you from those crises. Gikan sa mga krisis, kana may buti pasabot sa yakal. Ug ang ikalima nga pulong dinhi, mao ang pulong kawa. Q-A-W-A-H, kawa. Now, kining pulong kawa, nagpasabot kini og paghulat, weight. So, here it is. This is where the word weight comes from. Dinhi kini magagikan. Apan matud pa to what we have already said a while ago. To wait is what? To believe or to trust. Mo ka nang pasabot. So to wait is to trust and to believe. Di ba nila? And we can read this at mabasa kini diya sa Isaias Kapitulo 40, versikulo 31. Karon, ang una yung gamit ni ining mong pulong nga kawa, Hebrewanon kining pulong, ha? In Hebrew, kini usa ka hulagway of one who makes a rope, kanabang pisi. Okay? How does one make a rope? Saan man paghimo og pisi? Well, una nini, first by weaving a small, frail, and easily broken strand. Hangtod nga kini mahimo nga lig-on nga rope that cannot be broken. Okay? Yes, you may be a weak, little strand, but you keep trusting the Lord in spite of all difficulties, in spite of the hopelessness of the situation. You will exchange your frailty for the strength of the Lord. Okay? Now, unsa resulta of perpetuating the faith rest technique in spite of overwhelming odds is an exchange, pagbugti o pagbaylo nini of human strength for divine strength. Diyos nun nga kusog. Sa laing pagkasulti, sa dihang anaa ikaw sa usa ka sitwasyon, kahimtang nga
sa imo nga nauna seems hopeless na gyud wa na gyud paglaom, and you say, Lord, I cannot do it. There's nothing that I can do, Lord. Okay? Do you know what the Lord always answers? Ibaw kag unsa iyang kanunay itubag. The Lord would answer you, but I can. I'm going to give you strength to endure your problem. I will provide every resource necessary for you to meet this tragedy in your life. Ako kangatagan matag ingnon ta kalig-on nga gikinahanglan nimo aron imong sugakod kini maong trahedya diha sa imong kinabuhi. You trade in sa imong inadequate human strength ngadto sa unsa all-sufficient power sa Dios. And do you know the result? Ibaw ka kung sa resulta. Ang resulta, basaha ang Isaiah 40:31, but those who hope, which means wait on the Lord, will renew their what? Strength. Magabag-bago sa ilang kusog. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. You do not live down in the dumps. You soar above your problems. Kaya ikaw ngadto sa ibabaw. Gikan sa imong mga suliran. Furthermore, you will run and not get tired. Now, paminaw, alinggati kini nga, the exchange of strength is not designed for sprinters. No, unsa man ang sprinter? You know what a sprinter is? Ang usa ka sprinter is one who believes God's promises for a short time, especially when his emotions are aroused. Ang iyabang pagbati mo yun na isa. But when the stimulation disappears, so does his faith. Mawara po ng iyang pagtuo. Apan sa laing bahin, divine strength is designed for the long-distance runner nga who appropriates God's power at a steady pace. Ang gahom sa Diyos does not fluctuate. Dili. It is constant, it is continuous, and does not depend on human emotions. Wa gyud kini magagadong mga tawhanong mga pagbati. Wala. Divine power in your life depends on trusting the Word of God during the tough times or in prosperity ba. You see? Either in adversity or unsa prosperity. Ang Diyos nun nga gahom, wa magagad sa imong mga pagbati. Wala. It does not depend on your own reasoning or justification. It does not depend on your experience. Unsa man ang giagad nini, it depends on on your knowledge of Bible doctrine. Ang imong kasayuran o imong na katunan gikan sa pulong sa Dios, which has become bahin na kana, part and parcel sa imong kinabuhi, and which you are using, nagagamit ka na sa imong adlaw-adlaw nga Kristohanong pagkinabuhi. Kasabot ka? So it's the Word of God that's metabolized diha sa imong kalag, nga maoy nakapahimo o nakapaligo nimo sa sugakod sa pag-atubang besag unsa mang kahimtangan sa kinabuhi, be it adversity or prosperity. Kaya nimo. Now, pangutana, do you live by fits and starts? Or do you advance steadily towards spiritual maturity? Ginamit nimo ang supernatural provision sa Dios. Dunay duha ka mga tinubdan sa divine power that a believer can get or can have. They are, una, the Word of God, pulong sa Dios. Ikaduha, feeling of the Holy Spirit, paggahom sa Espiritu Santo. It is God the Holy Spirit who reveals
the principles of the divine mandates from whom you are able to grasp and acquire that divine power. Ug sa dihagang usa ka magtutuo, moangkon will claim this infinite power for sa matag panginahanglan niya sa iyang kinabuhi. Siya mahimo nga usa ka Kristohanon nga makaangkon sa usa ka hayahay nga pangunahuna, relaxed mental attitude, or we can call him a Christian at ease. Then, kanang maong bersikulo nagapadayon, they will walk and not become weary. Yes, it is true. Every believer is weary at times. We all become discouraged. Tinood na. We all throw in the towel from time to time and give up. Walking depicts kini, nagawalangway kini sa ka magtuto in fellowship with the Lord. Galatians 5:16, Ephesians 5:18. Hinoon, ang usa ka magtuto who will not get tired is not perfect, right? Dili man siya hingpit. Rather, he logs a maximum amount of time in fellowship with God. Okay? Now, kining maong magtutuo, nasayod, and claims promises like Psalm 55:22 nga nagaingon, cast your burden upon the Lord, and He will sustain you. He will never allow the righteous, the believer in Christ, to be shaken. Psalms 55:22. Diha sa Isaiah 40, kini nagatudlo kanato that it pays to wait for the Lord, to keep on trusting Him. Nakapadayon kas pagsalig kaniya. He is the only one. You can keep trusting with the assurance nga ang tanan nimo mga suliran masulbad gayon. Yes, all of us have problems. That means we are alive. Kung naa kay suliran, that means you are still alive. Correct? Apan, ang tanan natong mga suliran, all our problems that we face every day in our life, adlaw na itong giatubang ingon nga mga Kristohanon, kining mga suliran have all been solved by God in eternity past. Gisolban na ni sa kaniyang tuwa pang tanan. Gisolban na dito sa eternity past, kaniyang tong eternidad. Huwag ka ba maka-amgo niya na? Do you realize that? Yes, the one who formulated the solutions to all the exigencies of life has the power na siya gahom sa pagsulbad niya ng mga suliran. Diha sa Lucas 1:37 kini nagkanayon, for nothing is impossible with God. Nothing. You know, man is impressed with his scientific progress. Sa iyang technologies, his exploration of outer space. But what is man's achievement compared to the handiwork of the Lord Jesus Christ? Wara in taon ka na sa kamayingking. Christ put into existence the innumerable stars and galaxies. Salmo 8:3 o Colosas 1:16 o 17. Don't you think He can handle your problems? Because of who He is and what He can accomplish, you should have peace, you should have power, you should have stability, even in the most adverse of circumstances. Ang imong pagtuo, igsoon, should be an ever-present, positive, moment-by-moment trust diha sa gahom sa Dios to handle your catastrophes. Ang usa ka magtutuo nga hamtong mature believer, nagatuo sa mga saad sa Dios regardless of what happens, even to the extent that Job believed when he said,
Though he slay me, I will hope in him. Job 13:15a. That is what it means by waiting on the Lord. Mo kanibot pasabot. That is the moment by moment rest. Pagpahuway. And that is the epitome of the faith rest technique. It is easy to believe the Lord's promises when things are going your way, diba? But if your situation is bleak and hopeless, isn't the same Lord with you in the darkness? Maura gyapon nga Ginoo diha sa kangit-ngit. Can't you look through the shadows and see Him in His Word, in the Bible doctrine stored up in your soul? Kung ang Diyos, kung si Ginoong Jesucristo created the vast universe and has ever lost and has never lost track of one single atom, kung siya nasayod ngang usa ka sparrow falls, don't you think He can resolve your problems? God has a promise or a doctrine for every predicament as well as for every success. Si Ginoong Jesucristo mao ang siya kaniadto karon ug hangtod sa kangturan. Hebrews 13:8. He will never change. Never. He will continue to wait for you to trust Him. Magapadayon siya. Magahuwat siya kanimo sa pagsalig kaniya so that He can bless you. Isaiah 30:18 unsa gisulti? Therefore the Lord longs to be gracious to you, and therefore He waits on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Isaiah 30:18. There are thousands upon thousands of God's promises in the Bible. Not only by hundreds, but by thousands. Pila naman ang imong na sang-o, na sil-sil na diya sa imong kalang, ng mga saan sa Diyos. God has promises for you, believer, in the church age. And these promises are tremendously incredible. Lugos ka makatuo niya na. But they are all there in the Bible. Na diya tanan diya sa Biblia, waiting for you to trust Him, to wait for Him. Now, why don't you use them? Hinumdumi this always. Kini, hinumdumi na yun. Waiting on the Lord is the greatest economy of time. Keep on believing the Word of God. Padayon sa iyong pagsalig, pagtuo diya sa pulong sa Diyos, no matter what happens, no matter what the difficulties, no matter how adverse your circumstances. That is what it means by waiting on the Lord. Mao ka na ang buti pasabot. And without faith, unsa? Hebrews 11:6. Without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who seek Him. Kadaghan nga mga promises sa Dios alang kanimo magtotoo. Alang kanatong mga magtotoo. Deuteronomy 23:b ngadto sa 4. Deuteronomio 31:6. Salmo 16:8. Salmo 27:14, Salmo 37:23 ngadto sa 24, Salmo 56:3, Proverbs 2:8, Isaiah 26:3, Isaiah 41:10, Philippians 4:13, Philippians 4:19, 2 Timothy 1:7. Uguban pa, labihan sa kadaghan. Kabuntagan ta din ko atong hinganlan ang tanan. So the principle here stands. Waiting for God's timing means, ang buti pasabot, that God expects you to be faithful in the little things
so that God can prepare you for the big things. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining imo mga pulong nga nagahantakan mo kanamo sa paglaom, kalig-on, sa pagbarog diha sa imong kamaturan. Salamat o Diyos sa imong pagpahinomdom kanamo nga gawas kanimo wala kami mahimo sa among kaugalingon. We are helpless and you always nagatiman sa imong mga anak nga nagmaluyahon ug imo kaming atagan sa tanan nga mga kalig-unan namo ingon nga imong mga anak. Salamat nining tanan. Nagampo kami o Diyos nga ikaw magadala ka namo pag-usab nini among Bible study through the YouTube ug nga kami magapadayon sa pagsibog sa unahan hangtod makabot namo kanang tumong common goal, spiritual maturity nga diin kami will be declared as winners in this life. Buot kami nga makakabot niya na o Diyos, ingon nga mga mananaog nga imong mga anak dinhi sa kalibutan pa mahimo na di ay kaming mananaog. Og sa pag adto na namo sa phase 3 uban na kanimo atua pagdugang pa nga mga ganti, mga purong-purong nga imo nang gitagana giandam kanamo. Salamat o Diyos. Dada kami pag-usap ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong mga kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.